Pagkapait mga igsoon, pagkalaot ngayon sa usa ka tawo mga igsoon diri sa kalibutan ug walang-wala ta mga igsoon tungod kay wala magitay igong income sa ato ang kinabuhi. Pagkapait mga igsoon, kung kita mga igsoon ma-hospital mga igsoon, labi na sa mga kababaihan mga igsoon, ilabi na sa pagpanganak mga igsoon. Sama na lamang ni adtong miaging mga adlaw mga igsoon nga dunay usa ka buntis nga nanganak sa ospital mga igsoon sa provincial hospital. Namatay na lang ang bata mga igsoon nga duha ka buok imbis triplets, namatay ang duha mga igsoon sa pagpanganak sa inahan mga igsoon tungod kay wala sila giatiman mga igsoon, tungod kay wala sila'y pangbayad sa ospital mga igsoon. Pagkapait mga igsoon, no? Unsa day ang pinakaimportante sa atoang kinabuhi diri sa kalibutan mga igsoon, mas importante gyud ay nga duna tay kwarta ug duna tay katigayunan tungod kay importante para kanila sa mga dato o kadtong anaa sa nagtrabaho sa mga ospitals, labi na sa mga doktor mga igsoon, dili man tanan doctors, dili man tanan nurses, ingon ani, pero kasagaran mga igsoon tunay mga tao ngayon ani nga mas gipalabi nila nga naay kwarta nga ihatag ang tao kung ma-hospital, labi na sa pagpanganak mga igsoon, ug wala gani dili kita atimanon. Sama na lamang ni adtong nahitabo sa usa ka buntis mga igsoon na triplets untang iyang anak, apan nawala siya, namatay ang mga bata mga igsoon nga duha ka buok tungod kay wala sila ikabayad sa ospital mga igsoon. Importante di kanila ang kwarta. Dili na importante kanila mga igsoon nga mabuhi katong maong bata nga maoy angay dapat i-resolve ayha ang bayad. Di ba? Pagkapait mga igsoon. Busa kita mga igsoon, kanunay lang kita mga yogiya tabang sa Ginoo mga igsoon. Dili nato masaligan ang mga tao nga anaa sa palibot, mas masaligan pa nato ang Ginoo mga igsoon. Dangop sa Ginoo mga igsoon. Kung walang-wala ka mga igsoon, doon na ang Dios. Pag-ampo ngadto sa Dios, aron tabangan kita sa Dios, aron giyahan kita sa Dios sa pamaagi nga iyang ihatag kanato aron masulban ang atong mga problema mga igsoon. Pagkapait, God bless mga igsoon. Dangop sa Ginoo.